Ipaubos kay siya ipataas. Sa laot ang magpataas kay siya ipaubos. Ania na ang laban sa kabos. Walay labot paubos. Tatang Melchor. Tatang Melchor, bagdoki ko be. Sarap! Mao nga pa sakiti pagyug kog maayo. Sarap! Mga higala, kumusta? Mayong gabi sa tanan nga mga naminaw karon mga pinangga sa 87.9 Asia Radio. Kumusta ang inyong pagligid-ligid diha mga pinangga? Naara ba mo diha gikuptang habol? Gikuptan nga unlan, giunlan-unlanan mga palangga nga nindot kayo mga pinangga ba? Ang inyong giunlanan di kay paagyo. Sarap! Nindutan yung unlan kay humok panas gapas. Sarap! Sa mga nag-unlan-unlan na diya sa bukton ug paa, sa ilang asawa ug bana. Maayong gabi sa mga nagkinusiay na diha. Okay ra na mga palangga, bahalag magkinumutay basta kay banal ay kumuto. Ayaw lang yun mo pangumot og lain. Sige, ay, congratulations. Ning gawas ang atong gihatag ka ganiyang alauna sa hapon, ang 145. Narambol ang resulta sa alas 9 karon kay 451. Ay, congratulations. Sige, hayas mga nakabagdok, mga pinangga. Bagdok sa alas 9, bagdok pa sa alas 12. Ay, masilan. Mas lami gid kuptan ang kamot sa asawa. Kamot sa bana. Kaysa mukupot at laing kamot, dunay makakita dili mahimuot. Maglagot. Mas nindot kuptan ang atong pinakaslan. Atong buhian dili nato kuptan ang pinakaslan sa uban. Nindota gid ang kupot-kupot. Ay, ako magkupot og lain mga palangga. Magkupot magaling og lain. Ayaw na lang pugbuhi. Pos laman na kuptan mga pinangga. Di na lang buhi. Ala,
alas 9:29 na mga palangga, no? Sa tanan nga mga magpabalak diha, balakan ta mo. Sa ganahang mubagdok, tagaan ta mo. Nya sa mga nakadaog, comment sad mo. Maragin na kalipay sa tiguang. Ako, makakita lang kung na mo comment nga nakadaog. Mulig-muligo na kong tuhod. Mayong gabi ini sa itong mga OFW. Iwa kung magtuo ba nga kanang mugawas ang ato ang 145 nga gihata ganiha mga palangga, no? Mao na mga palangga. Swerte lang yun mga higala kay ning gawas gayud mga kahigalaan hastang lamia on the spot mga higala mga palangga, no? Ning on the spot gayud ang atong gihatag mga palangga sa dili pa ta mo padayon paminawa usa ni ninyo. Ang atong bioherb siling tiki-tiki makapagana sa kaon, makapagana sa tulog, nindot inumon alang sa magiubog isubawan, gihilantan, gisakitan og tiyan, nasarhan sa rigla, manghinaan nga bag-ong nanganak, reunion kag diabetes. Inom lang kanunay og bioherbs healing tiki-tiki. Ang ato ang bioherbs oil nindot kaayong i-aplas alang sa mga panakit sa kalawasan, panakit sa kabukugan, pamaol, pamanhod, panakit sa tuhod, panakit sa likod, mga pinaakan og lamok ug aron dili ta batugan og lamok. Aplas lang kanunay og bioherbs oil. Atong bioherbs capsule nindot kaayong tumaron kay kini antibacterial, mulimpyo sa ato ang dugo ug mopapalig-on sa ato nga immune system. Tumar lang kanunay og bioherbs capsule. Ang ato ang bioherbs herbal beauty soap makapagwapo makapagwapa, kutis artista, kutis porcelana, puti natural, kutis kapam Pinoy. Wala na lain pa nga gamiton nga sabon. Bioherbs herbal beauty soap mga igsoon. Sige no, mga palangga, maukad to atong produkto nga pwede ninyong paliton, dili pwedeng utangon mga palangga. Di ko masugot. Taghana di as nakadaog mga palangga oy no. Oh, sus grabe ginoon. Salamat kayo no sa mga nakadaog. Maayong sabi ni, mayong gabi itang naa kay GCash kay tagaan tikas akong daog. Wala ko GCash. Dayon ayaw na mo gatag-hatag wa ta na. Kaya ino ihatag nako, ipuno ninyo nagpalit og bugas. Tinuod ba ito mga palangga? Talay sarabay ta makadaog. Kahapon nakadaog ta, karon nakadaog na sadda. Talag sar. Uy, lagda karon si Arjimay Nuralob. Good evening watching Malaysia. Oh, sige mga palangga. Oh, okay. Tang ako ora girambol 120. Agamay ra. 600 unta to nimo, ara 45 mil imong daw. Agamay ng 120 boy. Jomel Arla, mayong gabi Oh, mga palangga, no? Mayong gabi ninyo diha mga palangga, no? Salamat kasi yung paglantaw. Ito ning balakan mga palangga kay ganatong balak mga higala dugay-dugay na gina. Wa mo gawas giagup op. Kung di ka maako dili ka para nako. Unsam ni Ricky. Di man mao akong natuplok. Balik ta, balik. Guba ang plaka mga palangga. Balik. Di na magkukibalo mo drive ani dire mga palangga.
Asmin Silvosa sa Dubai. Sa imong pagpasakit ka na ako, mas nahigugma ko kanimo. Sarap! Mao nga pasakiti pagyud kog maayo. Sarap! Kung imo pagyud kong pasakitan og taman, ikaw na gyud ang mas mahalon ning akong dughan. Imo paunta kung pasakitan. Haron, mas mahigugma pa ko kanimo. Sa mga agas sa akong mga luha, ang akong gugma diha kanimo, akong naklaro ug akong nakita. Kahibalo ko nga maong naghilak gyud ko. Kay nahigugma ko nimo. Kay kung wa pa ko nahigugma sa imuha, pahilakon ko nimo kausa. Gibiyaan na tika. Sige mga palangga, no, congratulations sa mga ningdaog, no, Mamanalisa Dasilio Rama. Tanggay kog Gcash, send ko bisan rambol na sakpan, o ayaw ra mog Gcash, no, wala tay Gcash, wala tay balato, ang ako lang makadaog mo o na mo comment mo, mosulti mo, malipay nako. Kung naay mo chat ninyo, ayaw mo reply kay dili na ako. Sa una, kung naa ka, mauhagtang ang akong kaluya. Karon, pirmi na kong magluya. Kay nagkuyog na tang duha. Alas 9:38 na sa ni magluya mga palangga nga. Hirag ka nang pakita nga nailain. Sige, congratulations sa mga nakadaog sa resulta karon. 451 ang atong gihatag sa Facebook ganiyang alauna. 145 ning on the spot gyud mga pinangga. Pastilan. On the spot pa sa akong ilong. Ayaw kahibulong
nga magsilos ko. Kaya nagsilos na kong daan. Sa wala pa ko ni mo sugta. Kung doon na kay laing katapad, magsakit ang akong dugan. Samot nga karon ako naka. Labaw pa sa silos ang akong bation, kung sa lain magkuyog-kuyog ka. Nagselos na gani ko sa wala pa'y kita. Samot na karon nga imo na ko niya ako na ka. Alas 9:41 na ilo ni Ma'am Hinia Luzano, Elvin Panganuron, mayong gabi ni Jan Judy Carabania, mahimuot mantas imong balak ng may. Ilo ni Jumil Arla, mayong gabi ng Sinoy. Shout out ko dol, makarilit man pud ko dol. Mura masag tinuod atong balak sa. Ito, nabitay ka ng pabagan, isugta magsilos na. Murag na kasulay yung nagway ka na. Ganun may bulong magsilos. Kung na magsilos, kung na mo sa nga wapay kita. Samot na karon. Nagipakasalan natin ka. Sige, ayun niya. Comment lang mo ha, mga daugan, mga palangga. Hello ni Ma'am Norma Jimenez, Rhodes Tilos Magbanua, Langga Fabaria Isip, Norma Jimenez Cabardo, o na Ma'am Vilma, hello, good evening. O gadayon Junard Tanap II, hello, maayong gabi. Hello ni Ma'am Analisa Castanieda, hello ni Losi M. Tikil, shout out ko. Dol na banigron tugnaw. Mauna. Naunta mo'y mahalog dayon inyong manggibiyaan. Di, mas banig. Kamurang usa. Asa mo mangita ng kamurang usa? Niya kamera usa. Pero sa na kamo na kami ng isa. Inyo, gibiyaan man, di, ikaw na lang usa. Sige mga palangga, pwede mong matawag sa ato ang linya diri, mga palangga, naman ta diri mga palangga, no? Pwede mong matawag diri kay labi na gid sa mga mo request og balak, no? Hello ni Inosente lang ang nagtataka. Mayong gabi. Hello ni Beltran Anabel. Shout out naman dyan, idol from Middle East. Sige, salamat, no? Hello ni Janter Jan Olivar. Shout out ko tang diri sa Tubod Lanao del Norte. Salamat. Hello ni Ma'am Maresa Andrino Tagalog, maka-relate ko tang hagay. Gilak-gilak sa mga kasama. Mayang gabi ni Ma'am Lori Villaver. Shout out tang watching you here in Jeddah. Wow. Hello ni Ma'am Norma Jimenez Cabardo sa Tabunok. Sige. Salamat ni Sir Edwin Camiro. Naglantaw karon. Sixto Razonable. Mayang gabi ninyo diha. Salamat mga palangga o niya. So, karon mga palangga, nibalik ko live. Kay balo mo nga nibalik ko live wala. Nibalik ko live kay akong gisulayan
O ganahan pa ba mong mulantaw? Okay, mga palanggatang Rumble 20. Uy, salamat kayo. Congratulations. Isa pa may nakadaog dia. Hello ni Ginny B. BNS Barinan sa Sinunok Dumingag. Sige, tawag mo 0977-214-2883 0977-214-2883. Hello ni Sir Carlo Anib, shout out here in Riyadh, Saudi Arabia. Hello ni Dili Arroyo. Hello ni Ma'am Kalang Tatski diya sa Caraga Hospital. Hello ni Ma'am Lucy Valencia. Hello ni Mark Fib sa Caloocan. Hello ni Emilda Amar, shout out ni Ma'am Bak May ka ihi man sa tao kataw. Mura na mo gigitik. Hello ni Ma'am Presi M Navarro, lagi kay ako nanood dito. Wow. Salamat Merna Corvera. Salamat kay ni Ma'am Garbit Augusto Riquelme. Hello ni Ma'am Gemma Gonzaga Calapi. Diya sa Hilongos Leyte. Ma'am Jessica Dumalakaw Tapdasan diya sa Makati City. Hello ni Ma'am Elsie Minaw. Hello ni Mahal Kita sa Riyadh. Hello ni Rob Sarmiento Vasquez. Ma'am Martes Lopez. Okay, Rain Akiatan. Salamat kay Chris Chavez Barlisoy Chavez. Salamat kayo ni Ray Pakris Paran. Jamaica Karakot sa Runda, Cebu. Ma'am Paviana Likot. Okay, advance Merry Christmas. Salamat ma'am, no? Hello ni Ma'am Jenny Lynn. Wala jud taon ko kadaogtang. Nga no man. Wak mo motuod agad. Hello ni Arjun Timplado Blanca. Salamat. Salamat kayo sa mga naglanta karon ug sa mga nag-share. Hello ni Tata Flash Buyer, shout out sa Caloocan. Hello ni Ma'am RJ May Nuralob. Merly Dalis. Dagan kayo salamat ni Bugoy Intoy sa Kasma Cavite. Hello ninyo dia mga palangga. Salamat kayo sa inyong paglantaw dia. Shout out JR Ambo sa Butuan City. Shoutout mga higala ni Jean Altobar Gauzon, Cecil Malinaw Claros, May Ferrer Inginila, Christopher Joe Herb. Salamat kayo ni Yoyos Guardiario sa ni Ibs Arts. Ang unang makatawag karon nga nakadaog akong ngungungan, no? Ang unang makatawag nga nakadaog sa 145 akong ngungungan. Tawag mo dire 0977-214-2883 0977-214-2883. Okay? So, katong mga nakadaog sa 145 451 resulta sa alas 9 akong ngungungan. Hello ni Bak May, puti man ang resulta amo tatang perting pildiha. Mao ba? Altrin Bayuna, Bayan Bisiril, Rini Bartikil, maayong gabi. Walma Selma, ma'am, no? Salamat kayo, ma'am. Hello ni John, Sir John. Okay, salamat kayo sa paglantaw diya mga palangga. Saon manggod mga palangga nga kanabang kanabitong di na gyud kanabang di ka kadaog kay kanang wa pa swerte na man gina. Pero ang nakadaog karon nga makatawag akong hunghungan, pero way mo tawag wa sa tay hunghungan. Hello, maayong gabi Hello. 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 Pero ang nakadaog karon nga makatawag. Hello, Sir Ricky Lagria Aligis sa Hong Kong. Kung manawag mo, paminaw lang mo sa cellphone nga gamito ninyo pagtawag. Mabalaw matag hilo ani.
Hello ni Ma'am Decibel Villas. Hello sir, kisam ni Paliog sir. Kung manawag mo, paminaw lang mo sa cellphone na gamitin yung pagdawat. Hello sir. Hello? Ana lang paminaw sa cellphone nga gigamit nimo pagtawag sir. Hello sir. Hello? Ana lang paminaw sa cellphone nga gamiton nimo gigamit nimo pagtawag. Oh. Maklaro ko nimo sir. Oh. Mapaos man tani. Taga-asam ni Paliog sir. Mo rin nakaklaro nga wa tungog. Kisa? Butuan. Kisa pangalan sir? Cyril. Cyril. Oh, on the mix. Hello? Hello. Hello, sir. Oh. Sige sir, sa may kadalit na to nimo sir. Kuan ra, pahalipay, pamasko. Wala day kay shout out diha. Shout out niya sa mga taga-Butuan. Oh, nakay na ilan mo. Abakahin family. Brahin? Abakahin. Abakahin. Oh. O kuan, mga Ako, taga sa Medina. Ako magkaliwat sa butuan kay mga tundanin man to. Mga tundanin, nga pakulin. Imo abakahin no. Oo. Ako mga kaliwat sa butuan kay tundanin, pakulin. Mayong gabi, sir. Ay tatang ra. Sir, tata. Oh, napo ko mga kaliwat sa butuan mga sabahin. Oh, kardabahin. Sige sir, padayon sir. Oh, sir, sa kuan pon, sa dagana sila sa tahingog, mga abakahin family. Oh. Wala ka kabantay diya kining lakatanin nga papelido. Wala pa man, sir. Mo na makaliwat ako lakatanin, tundanin, pakulin. Sabahin, kardabahin. Wala man, sir. Kabantay. Sige sir. Pila edad mo sir? 35 na, sir. 35. Dayon. Minyo na ka? Ay, bulag sa asawa, sir, kay nangitag lain. Kisa man ganang itaglain siya, ikaw. Siya? Siya? Oo. Bitaw no, lahi ginino kay... Sir, Ila, sir. kabantay ka usahay sir. Sir. Kung ato ta mangutanas babae, siya ay gibiyaan. Ay. Oh, unya gari mangutanas lalaki, oh, siya gibiyaan. Kinabuhi, sir. Biyaan ta. Bugatan. Uy, nang madlo ko tagbiyaan, siya kay balo, o siya pagtodi, kay balom kuyog. Ako ba bugatan? Ang uban, kuhaan. Kay daghan ra. Sige, sir, nako yung ni mo, sir. Sige, sir. Basta makadungog ka kapilido di ang lakatanin na kaliwat na ko na. Lakatanin. Oh, lakatanin, pakulin, kardabahin. Sir. Ito may atong kuwan, sir. Ang Christmas niya. Di ako ibang Christmas. Tagaan ka, paminawa. Sige, sir. Di ara. Mga palangga maka kuyon niya kung mga kaliwat kay iya abakahin man to napapakulit pakul ba lakatanin lakatan Mayang gabi ni Ma'am
Michelle Biyong, tagay ko tang manghunghong karaman. Oo, tagaan ta mo, hunghong mo diha. Hunghong, tawag mo kay hunghongan ta mo. Ano ni Aya Harid, urot man tanan klase saging tanga. Sige, ay. Oh, di ay tawag. Hello, mayang gabi eh. Lusang, may gabi, si Elmer Pitahan Manalili, Butuan Uy, City. Boss Elmer, nakadaog ka sa 145, kaya naglantom ka kaniya. Oh, Sir Gamay, Pila man, 1 million? 6 pesos ra ramboltan. Ah, ay okay na na eh. Pila may dago na 6 pesos. Saktan, Pila may dago na 6 pesos. 200 tang, 500 ra. 500 pesos, so nangamong imong size. Sige, kana. Palit lang sa kining kuan o sige na mo. Kano sa magkari si Manoy tumatangay mo sugat ni sa nasipit. Na sipit. Butuan no? Oo. Oh. Ang announcer na si Manoy Tomas karon siya mo na is inyo ha. O sa mo kuha kong dua kapitan nga tikiti. Daghan na good. Tara na pamilya. Uy, si Ma'am JC Gajano ba? Shout out daw, watch you from Quezon City. Naglantaw siya karon. Sir, Kang, mo announce na si Manoy Tomas kung karon siya mo na sa butuan. mo sugat ko tang. Oh, nako yung ngong nimo, maintain 3 days. Sige tang. Ayan nagbiyahe basta di mabuslot ang purol. Ayaw na. Bahalag buslot. Bisa mo tagam. Palit lang nakadaog magag 500 imong size na himong 500 asa magana. Oh. Palit lang daan og dagom og hilo. Sige tang. Kining aksog kining husos. Tinahiay da. Manahiyay tang, manahiyay masumuyag. Uyab di mo siya na asawa na ron. Mo. Sige, sir ha. Hunghungan ti ka. Sige tang. Sige. Sige mga palangga. So wala tay Gcash ha. Ako igo ora gyud ko mangutana nakadaog ba mo gwa di ara kita man. Oh, kanang inyong daog inyo na na. Way padala, way kasi. Wala mga palangga, no? Kanang inyong daog inyo na na. Sarap! Tinuod bitaw. Hello ni Ma'am Ana Purita Galio Malaga. Panghatag pud tang Christmas idol tang i-text ra kay wala taon kulod. Di lang ko mo text, ako lang ihatag live, no? Mga palangga, wa ko gitiksan ha. Timan e ninyo, naagi mo text ninyo, na mo chat ninyo, di na ako. Hello, mayong gabi eh. Ditang. Kisa man ni palihog, gawas lang sa mga suki nako para makita ko na personal. Kisa man ni palihog. Si Marcelino tang from Sambuanga. Ngayon kukuhan mo dia, hearing di. Hearing. Pamasko. Pero may kugatan ako si mong live tam. Shout out sa ta, sir. Shout out sa ta. Mga taguron live, oy. Labi nagdagan mag-share. Hello tam. Gabi. Taga-asa man ni, sir? Sambuanga. Asa dapit sa Sambuanga? Sa Kabatangan, Lower Kabatangan, Sambuanga City. Sambuanga City, dahi ka. Sige. Wala ka i-greet ga? Ako i-greet na ng mga Marinay sa Cebu, Kanyete sa Cebu. Marinay sa Sambuanga. Shout out na po sa mga pamilya tang. Mga amigo na po tang, all my friends in Cebu. Padayon, sir. Sambuanga.
Ganahan ba kag balak, sir, dili ra. Lower Kapatanan. Wala ka secret ka? Marinay sa Cebu, Cavite sa Cebu. Record din niya. Sir, pamina lang sa cellphone mo, sir, nga gamit mo pagtawag, sir. Oh, Oh, amigo na po. di ni recording, sir. Sige. Tang, ngay ko yung number. Sige, tagaan-anti ka. Tingnan sila, 967 ko, no? Sige. Mawag ka, ha? Sir, Oh, sige sang, naminaw ko. ako na lang ihatag live ko niya, kaya nadungog nila, 967 daw akong ihatag, kadungog ba sila? Wala ang kwan lagi, signal. Maghatag na lang kong lain. Nadunggan man nila, 967 daw, waka kadungogan niya. Bago ka bantay. Waka bantay. Sige, maghatag lang kong lain nun niya, ha? Oh, sige, ha? Tawag na kong balik. Ay, pwede na dili. Tanaw lang niya, kay tagaan di ka, ha? Sige. Sige. Isang limo. Sige. Sige, salamat. Bisan kumutis. Salamat. Wakoy load. Sige. Salamat kay alas 10:01 na. Unya dili na mo gawas. 145 atong gata gani ang alauna daghang kay naglantaw, gawas mong gani. Mas dagan to naglantaw gani, ha? Kini karon jotera man ni, wa man kabot 1 million. Nadunggan man din nila kung gihunghong di ay. Kanina lang sa mga magpa-shout out, tawag mo. Sa mga mugrit niya, sa mga gana mo hugot, muluag. Sa ganahan mo tumbling, musayaw, mukanta, ihatag tang sa live para dungog nako tang. Ako lang ning ihatag akong kinakusgan ron kay ugma, di na ko mag-live ugma. Kada gabi na lang ko maghatag daan mga palangga, no? Para ugma. Ay nga na lang. Ano ma'am, Angie, panghatag pod. Oo. Nabi to, nabisyan sa City, kabuk mga palangga, nga dugay na gina mo, magimugama. Doon ako katuig gamintin, anak, wapos ko ka-timing. Ako, nakikugpili ang mga palangga. Hila ni Ma'am Clarice sa Bandal, Bitang, karon pagyud ko kabaliktang imong live. Nga naman, di ka ma'am. Kato mga makiktabi na ako diha, tawag lang mo. Sige. Tawag lang mo mga palangga, katong ganahan makiktabi na ako diha. No. Ganahan mo request og balak, ha? Then pwede ninyo i-screen record. I-post ninyo sa inyong TikTok. Okay, ragi kayo. Hindi, ragi ko manghilabot, anak. Si Richard Lumanas, taga-itang, hintaon ko, nakadaog ko, Rumble 40 sa 145. Congrats! Salamat, naragi tayo nakadaog. Tang, sa live lang tang, kay wala ko'y load. O sige, maghatag po ta sa live. Suko pa sila ganiha. Nigawas no. Hello, maayong gabi. May gabi. Kasama ni Paliog, ma'am? Si John Indok. Taga-asa man ka, ma'am? Marikina. Mau ba, ma'am? Marikina City. Ma'am? Ngayon ako pantang. Nahirig yatang. Marikina. Taga Marikina ni Tang. Nadunggan, no? Di ka kadunggan ganyan. Ningon sila, mga naglantaw. Wala. Mapapag-upin ako. Mau ba? No. Ingon sila, 967 daw na. Hello. Lahi magipat na ako ganina. 143 man yatag ng seniors ni mo. Uy, dito maoy mong gihimo. Ang akong Pero seniors ni mo ganina. Patdan ako. Dili. Buot-buot ka. Nagbut-buot ka gimo. Taga lang ko tayo, Tang. Uhungin na lang ko, Tang. Lantaw lang live, ma'am.
Ah, sige, Ma'am sige. Shine Lim, taga-itag uyab tang ha. Sige ah. Isa may single di abi. Ba, asa man ma'am, okay ra kag single dad. Ma'am, kining lanto lang live mama kay maghatag ra gyapon ko. Sorry ma'am. Ang atong gihatag 143 145. Dayon 156 167 178 man nagyatag ako sa Facebook gani ha. Yan ang gipili 143 raman na namili man siya. Ingon na gina basta mamili. Pero ma'am, lanta lang di ma'am kay nara gyapon ko ihatag mama. Ayaw lang kagool ma'am kay nako ihatag nimo ma'am. Tang live lang tang ha kay walay load tang. Live na ako pag i-post mga palangga. Pero uni ara ini resulta na ako i-post. News lang nga. Uni ara man kamo. Post og resulta na. Sige ko kunaw na kanasam nito mo hatag og resulta. Single ma'am ako tang Ma'am Annalyn Villanueva. Allah. Isa may single dad. Sige kaysa man. Bisag dili single dad good. Ayaw po daghantang. Sige. Okay. Hello ni Ayaw Lagi Jing. Michelle Biyong. Mayang gabi Romeo Impit para ugma tang agay. Sige mga palangga no. Umora tayo nakadaog 5 ka buok. Chute raman din niya dagang kayo ng lantaw. Sige mga palangga. Ani na lang ang mutawag karon. Ako ning ihatag ako ang pinakakusgan katong mga nakadaog mga palangga sa 145 ang resulta. No? Mga palangga. Okay? So, wala. Tawagan mo kayo. Mga tulog ng tanong totoo. Sige ha. Hello ni Ma'am Michelle Biyong. Ma'am Esther Bayona Ribos Kilio. Pinaskuhan. Bahalag single ko. Gaan lang ko nimo para ugma. Hello, mayang gabi. Hello! Mayang gabi. Kasama ni Palingog. Cirilo. Taga-asa man ka, Cirilo. Taga Surigao. Surigao, Hanggaw. Katong gipakaw sili. Tatang. Sige, ano ang sa may ato ni mo? Limbayalan ko sa mga taga Surigao City, Abakahin. Birahe! Kaninyo sa mga taga Surigao, saom sa dagat. Okay, bunlot! May gabi po ni mo, Sir Tatang. Tatang ra, butang i-share ko lagi na share. May Tatang, pamasko niya, Tang. naam kay pang bagong tuig dire. Pamasko mo tuig. Sige. Daghang salamat no mga palanggaan, napansin na jud ko nimo tang salamat. Hello Ma'am Esther Bayuna Ribos Kilio. Hello ni Fuentes OJ. Rapol Banghanoy Anabel. Ito bitong wala na ko maunghungi mga palangga. Kining ayaw mo kaguol no. Kay maghatag ko para inyo sa live. Joy Imata Tadlas. Awading siya daya mo tang pabulong lang ka mamigay og number. Wala mo kay balo ang akong gipanghungungan wa ka daog. Ang akong giungong wa mo gawas. Ang ni gawas ang akong gihatag live. Hindi mo ba alam na
nasasaktan sa tuwing nakikita kita. Iba ang kauban. Hello ni Rini Bartikel, mayang gabi itang balak pangkatug. Oh. Joy Zoreta di Sumimba, mayang gabi Kaarig Cebu. Pohon ma'am, no? Oh, balag walay hungong tang, uy, naalang balak. Sige balak sa ta. Ayaw na kog away. Kay puwerte ng kapuya. Ayaw na kog bugnoa. Kay puwerte na nakong luyaha. Unya na po. Ako papahulaya. Kapoy sigig away. Kapoy sigig bugno. Samot nagmagbuntagay. Alas 10:12 na. John Distora, mayang gabi, Jeannie Lynn, pandamay ka. Hello ni Ma'am Hara DL, sir datang taga diin di ay ka, naaman ko classmate good. Pariya jud kayo mo og nawong. Diin man nimo na classmate ma'am, no? Kay ako bisan asa ba ako eskwela sa una. Eskwela kog Sinsin. Eskwela kog Toledo. Eskwela kog Minglanilla. Bisan asa basta na eskwelahan. Basin ako na, ma'am. Gwapo to, ma'am. Gwapo. Adigin ako. Kung gwapo, ma'am, basin amo ng kaliwat kay among mga kaliwat, gwapo, ma'am. Oh, amo ra pong kaliwat. Nang balak sa kay dili ko sa kuno. Tempa to ning okay. Sidi kutin tang balak sa kay dili ko asa ni kay dili katulog maguna-una kay wala kadaog sa 451. Kung imo palang gibagdukan nakaangkon unta kag kadaugan. Ang akong gihatag 145, ang nigawas 451. Rhyme gihapon na bisa pag numero.
bisan ni bagdok lang kagamay. Makadaog kagamay. Dako na ng kalipay. Makarambol kag Jess 750 pesos. Kay wa ka mo bagdok ning gawas. Wa ka kadaog na kaingon kag asus. Daog unta ko asus. Daog kag asus ana. Or daog kag pastilan. Nangay makadaog og pastilan. Kana ni gawas di kataya magana sa pastilan. Daog kag pastilan. Kaya ni Ems Alagdon niya mayang gabi mga palangga Lilit Armelia, Jubil Reyes, June Ticar. Oh, iraim pa tanang numero mga pinangga. Ato sulayan. Masaman, ato sulayan. Sige, ato sulayan, balak tag numero. Maayong gabi ni Ma'am Ophelia Malgana. Lucintus 18. Maunay kusog kaayo. Quinientos 67 hangtod pizza 17. Rini Vertikil mayang gabi. John Indok mayang gabi. Oh, salamat kasi inyong pag-share mga palangga. Ayaw ninyo ubiyae. Si 114. Sinto 15. Ayaw pasagde. Bakit? Masakit. Hindi ko naman siya minamahal. Bakit ako ngayon iniwan at nasaktan? Ngayon ko lang nalaman na mahal ko siya. At ako'y iniwan na niya.
Gusto ko na sana siyang mamahalin. Minahal na siyang iba. Minahal na siya ng iba. Ang hirap bawiin. Sana'y ako'y patawarin. Kasi sa hindi niya pa ako iniwan, hindi ko malalaman na siya pala ay mahal ko. Bakit ngayon pa lang na iniwanan na niya ako? Paano? Paano na lang ako? Noon, na kanya pa akong minamahal. Hindi ko nalaman na mahal ko siya. Ngayon wala na. Sino na lang ang mahalin ko? Baka gusto mo. Naglisod ako ng sumpay. Alas 10:22 na. O niya, ma'am, bibili nila. Oo, sige. Salamat kayo ni Ma'am Ophelia Malgana. Naglantaw ko rin. Salamat sa suporta, ma'am. Wala pa ako kalihok o siya katong akong giingon ni mo, ma'am, kay busy. Busy. Busy balas. Sige lang. Salamat kayo, Ma'am Ophelia Malgana. Okay, tang balaki ko tang agan. Kay iya kong gibulagan. Siya nanguyab, siya ni bulag bagagnaw. Way uwaw. Bad na ha. Bad gina siya. Okay, mga palanggatang usaman. Di doble dire. Ako na lang ang sabi ni mahalin. Sige, direk Garna si Mara sa Leyte mayang gabi. Yan ni Sir Yol Tagalugon na lingaw jud ko nimo, sir. Salamat kayo, sir. Ma'am Mersol Campaner mayang gabi. Moy ka mayang gabi, ma'am. Ma'am Ems Alagdon. Hello ni Ma'am Paulit Berio. Good evening, Tatay Melchor. Kada adlaw gyud akong nanay. Sabi ni, kada adlaw gyud akong nanay. Balik-balik tan-aw sa imong mga balak. Mao ba?
Oh, sana all. Salamat kay Ma'am Polit. Polit o Pole? Murag sobra sa kika. Si Tatang mo ba siya? Ayan, natang. Ma'am Michelle Estreba, shoutout ng Melchor sa akong mama na si Rosalyn Estreba. Diya sa poblasyon San Miguel, Zamboanga del Sur. Watching from Kakarong, Matanda, Pandi, Bulacan. Wow! Hello ni Ma'am Irish Ann Pinungkos. Ma-shout out watching from Abu Dhabi. Sige, salamat kay Ma'am Aradiel Zarda, Sir GR Vizcaino sa Naga, Cebu. Mayong gabi ni Ma'am Vera Tayamb. Oh, salamat no. Ni Rosmi Almeriado Rilag. Nakaka-inlove mong balak, labyutang agoy. Pastil. Mambilin tabihim, ayong gabi, mga palangga imong balak tang na samni. Samni? Na nakaraan to sa YouTube. Usa? Wala man. Basa po akong comment dihatang Ma'am Aida Bustrilio. Oh, sorry kayo. Ami Pipito, ma'am. Unsa man. Salamat kayo ni Ma'am Merlinda Cadosali sa Antipulo. Ilo ni Sir Mervin Tolentino. Mayang gabi. Huwag naman gabi ni Sir JR. Doon pa shout out Lizelle Buntuyan nag-ihap sa daog. Uy! Grabe, hayo. Tabang mag-ihap eh. Isang tabang lang. Di rabit kami mangayo. Ilan ni Sir Roger Otero, shout out idol. Sige. Siya si Roger. Roger. Ma'am Michelle Labiyong na dili na ko kadungog kusuguan. Ma'am Celia Ombina Echabia. Evening tang may gabi ni mo diha ma'am no. So ugma ha. Live daw ugma 9 to 12 daw ugma mga palangga. So karon alas 10:30 lang sa tataman ha mga palangga. Tang pa shoutout pud tang uy. Shoutout ni Ma'am Elmer Lee Hongari. Mayong gabi balik ka imong numero tang. Sige. Ugma sugod ugma alas 9 hangtod ta alas 12 sa gabi ugma. Matulog ko na hapon dayon ang ato mga tanan-tanan no ari na ko ihatag sa live sa 9 to 12 mga palangga. Okay? So, salamat sa tanan. Sa tanan ni mo paghigugma. Sa tanan ni mo pagpangga. Salamat. Sa tanan nga imo kong gilipay. Sa tanan panahon nga doon ako'y problema imo kong giunungan. Salamat. Kay karon mo biya na mangyup ka. Lakaw na. Dugay ni mo mulayan. Nagtuo kang mapugong ko. Masalag doon may gabi. Alam nila Gablab Pusong Sawi. Shout out watching from Silang Cavite. Salamat. Salamat yung tanan mga palangga na si Naida Pitugot ang makalingaw jud ka. Mga higala o niya. Salamat sa tanan nga mga naminaw. Bye-bye. God bless. Love you. Salamat mga palangga sa inyong paglantaw karon. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kaya lang inyong tatang Melchor, ibiling ko kaninyo kiningabayan sa pag-alagad. Ang nilumbahay kita sa pagpapos kay Bulahan, magpapos kasi ay pataas. Alaot na magpataas kasi ay paubos. Ang buotan na magibuhaton nga sa lugoon, mabuhat pa sa wala iya agalon. Ang susunod kayo, nagkasalamat sa inyong pagpaminaw. Sa nga palangga.